Hi guys! Welcome to my YouTube channel. To this video guys, mag-unboxing ta sa bagong grill pan. It's a Korean oil-free baking pan. So, ang kwan ani guys, kay ma-drain siya, durable, reduce fat, o non-stick. Ug mo na yung mga feature guys sa tuwang ani unboxing karon. Pang travel, picnic, barbecue essentials na aluminum alloy. Kan po siya guys, heat source, evenly distributed na one piece die casting, durable and not deform. So double layered and non-stick coating, so non-stick, easy to clean. Three-dimensional oil groove na excessive greasy discharge. Indot siya guys, kay nice kayo ang quality. Medyo baga na basta ganahan ko aning kuan guys. Sa picture lang daan indot kayo ang maong non-stick. So ato ning tanawon guys, itsura niya nice good siya. Ganahan ko siya sa kuan ani guys. Yang quality medyo baga gyud. Dili gid siya parehas sa kato among napalit nga medyo nipis. Akong ipakita ninyo guys ang una naman napalit nga grill pan medyo nipis. So ganahan ko ani guys. Kay baga then asay kuan mo-drain ang oil niya diri sa kuan. Naman siya gamay pong pagianan sa oil. Ug mao ni guys, katong first na mga napalit nga grill pan medyo nipis. Ug mao to guys. Thanks for watching.